mama a party girl, she just wanna have fun. Mga kapapa, hapon kita karon hapuna sa kusina ni Papa Edwin. Ang atong lutoon karon mga kapapa para sa atong panihapon, tinula nga maya-maya o fried chicken o banagan o lobster mga kapapa para sa panihapon. Mga kapapa, ready na ang atong tulahon nga isda. Isdang maya-maya, ang atong lamas, tamatis, luya, siling at sal, tangad ug sibuyas bombay. Atong isda maya-maya para sa tinula. Atong kinilaw nga liplipan. Atong lamas, luya, limonsito, bombay ug pipino mga kapapa. Ato na ingredient mga kapapa, ang atong para sa panihapon nga fried chicken mga kapapa. Ginagmay nga putahe pero daghan nga putahe mga kapapa para sa atong panihapon. Unang gilunod mga kapapa ang atong fried chicken. Daod mga kapapa, ato pong lutoon ang atong sinuyang isda. Maya-maya. Okay, mga kapapa, atong pabuton nga mo brown mga kapapa. Ato nang lagtawon mga kapapa, atong balihon. Brown na ba ang atong manok mga kapapa? Atong fried chicken. Atong fried chicken mga kapapa para sa atong panihapon. Upat ka putaheng sudan para sa panihapon sa kusina ni Papa Edwin. Lami kayo. Kapapa, luto na atong fried chicken mga kapapa. Ito nga unon. Itong fried chicken, luto na. Papa, luto na itong fried chicken mga kapapa. Mga kapapa, itong sunod ang itong lobster. Yung ligpihan mga kapapa para kutoy hanoy ang pagkaon sa atong mga kapapa.
Itong lobster banagan. Ay, kuya mo. Ito. Victor Neret din ako. Ha? Wala. Victor Neret ang artista? Tumiri. Dari. Pwede? Ay, tumiri. Ay. Ito. Dan. Ayan, right? Ayan. Dan. Wala? Victor Neret? Ano? Tumiri. Wala. Iton. Tao naman. Eh, wala pwede ka. Wala ko sa iyo. Papa! Papa Gasis! Basta mo sa yung gawin. Luto na ang atong banagan o lobster. Mati ka ba? Kaya to. Lobster banagan. Oh, talagang di ka. Dito tayo. Tem, sa Victor Neret. Hmm. Victor Neret ka? Ha? Di ba ba? Ay, sarang Victor Neret ka. Iniban lagi ako dito. Eh, sayang. Di ba brad ka rin yun? Oo. Kapicture ng tala. Mami, parat man, baru bilat. Baru bilat ka parat, mami. Sige, masuk sikit deh. Victor Neret! Sige, ako para kuha. Hindi naman bigaw mga sumusumo. Kuya mo. Okay na kayo, Papa Edwin. Okay, Lami Papa kaayo Gasis. na. Lambi kayo. Banagan. Ayos kaayo na, Papa Edwin. Gikan ni sa lungsod ng Socorro ang atong banagan, mga kapapa. Ya, ano? Ano na, madam? Hadap ko lang isda na siya, hirapi. Ano to? Ano naman ba siya? Tumarang ko na siya. Tama ba ito isda? Dr. Idris Dak M. Ay. Ito. Hindi na, hindi na kung
Di na? Ano hindi naman? Hinday, ano may pa, ilalaw na. Sa ano, nakala mo na? Patay ko ng sigarilyo. Hmm? Yung ini, sir. Oo. Patay siya dito. Oo. Palitan ko ng sigat. Ano ka na? Palitan ko ng sigat. Ano yung konti? Picture na so. Tama yung pakoy. Hoy, Ano may pakoy? pataba. Kaya mga kapapa. Basta katong lobster o banakan. Kaya kapapa atong lobster. Mga akong gihiwa galing ha mga kapapa. Ug ang tibuok na banagan mga kapapa. Atong fried chicken. Ug ang atong kinilaw mga kapapa. Kinilaw na lipan. Fried chicken, banagan o lobster. Mga papa, ang tinuya na lang mo itong giwat mga kapapa. Ngayon itong mga tinuwa mga kapapa. Yan mga kapapa, ang atong tinuyang baga-baga. Maya-maya dahil ini. Bukal na mga kapapa, ilunod na itong isda, atong sunod nga ilunod, kamunggay mga papa.
Papa, itong tilawan ang atong tinuya. Lami kayo mga kapapa ang atong tinuwa maya-maya. Ya mga kapapa. Lami kayo mga kapapa. Ready na mga papa, kao na. Mga kapapa. Mao kini ang atong panihapon karon mga kapapa. Oh. Sawang ko kay Ang atong banagan o lobster mga kapapa. Mga una, manihapon na ta mga kapapa. Kapapa. Manihapon na ta mga kapapa. Kanon ang atong banagan. Papa. Ay. Papa. Oh. Lobster mga kapapa. Banagan. Lobster yun. Hipuson ini. Ini. Para silog. may post ito kanan bada. Mati man dari. Gari, kinilaw. Tiriyaw, pagkakayo ka din tiriyaw. Kinilaw. Dari kaya po sa masudan. Ini pusan. Lami kayo mga kapapa. Tiriyaw. Kamu ya? Lami kayo. Tiriyaw. Dili unta magras mga kapapa. Naman tayo gibati sa atong lawas. Diabetes. Puro ra sudan no kanon mga kapapa. Atong kinilaw. Lan-lanon ta. Lami nig na itanduay lid. Wa ni suka. Asa man suka? Daw sukaw. Wala. Padili. Pusa ko Kaya mo. ko namin yung sa tamaya oh. Ha? Na? Mga papa. Nanay hapon na si Papa Edwin. Mangaon ta. Lami kayo mga kapapa. Lami kayo ang panihapon sa atong mga kapapa. Kinilaw, tinuwa, banagan, fried nga manok. Sarap. Sarap. Masarap. Maya-maya. Tinuya nga maya-maya. Lami Mas malami kayo. an